dili maayo nga pakawawa ng usa ka tawo or dili maayo ang shaming. Sa una, ang mga tao magsinungogay man gani, no? Mga estudyante magsinungogay. Unya samtang nagsinungogay ang muhilak pildi, katawan pagsamot ang muhilak. Mo na ang pikon talo. Karon ang manungog kriminal na. Mo nang kung nakay makita ng mga tao ron, dili lang nimo sultian sa imong ginahuna kay basin mauwawan ko no. Mo nang ang tambok ang tawag na lang nimo sexy. Ang itong tawag na nimo og mihayag na lagi ka. Ug mga bayot tawag na nimo ron og ma'am. No? Pero depende na. Kaya ang uban bisag tinuod na magud ang gisulti para nila gipakawawan sila. But ba pasabot nga mas ganahan ka ilaron ka kaysa sultian ka sa tinuod? Ato na lang ba pilion ang nindot paminawon nga bakat kaysa sultian ka sa tinuod? So kung moingon ko sa tambok na babae nga tambok pagpakauwaw na na. So kung moingon ko niya nga siksihan nimo oy okay ra na bisag tambok siya para dili lang siya mawaw. Mas pilion na to ang giilad da kaysa sultian ta sa tinuod. Kamo sa inyo ikasultian.